inigbunyag nato ng bunyagan ta na adayon ning tulo ka office ni Kristo atong maambitan ang iyang tulo ka buhat or buluhaton dinhi sa kalibutan. Gitawag ni nato og priestly, prophetic o kingly office, ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Niya kung makabuhat ta ani ug andam kitang mubuhat, mahimo kitang pari, hari o propeta sa Ginoo, ang iyang mga pulong nga atong mabati mulambo din hinato. Mo kuan ba mo mamunga, pero dili ganita mo buhat sa atong mga buluhaton isip pari, propeta ug hari sa Ginoo. Maapil ta atong tulo ka klase sa yuta nga dili gyud mamunga. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Jeremias gi pabati og pulong sa Ginoo nga palakton siya aron pagsangyaw isip propeta. Nya kay andaman siyang mutuman bisag naa siya'y murag kakulangan, ingon siya, batanon pa man kay ko, di man kay ko kamaong mutabi. Ingon Ginoo, ayaw kahadlok, ako'y mag-uban nimo. Ang ako lang gusto nga mahimo kang propeta nga magsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo. Nya kay nituman man siya, nakahatag yun si propeta Jeremias og dakong kausaban sa katawhan sa Israel. Kamo, kumusta man ang inyong pagkapari, pagkapropeta o pagkahari? Inyo bang gipuy-an? Pananglitan, unsa may mga buhat sa usa ka pari. Ang basic yun nga buhat sa usa ka pari kana gyung pag-ampo o pag-antos. Ampo o antos. Kamo mga Boy Scout, ang sa mga nyo, Boy Scout mo? Murag bungol man itong mga Boy Scout. Boy Scout mo, dili. Mag-ampo mo, kusog mo ampo. Wa man mga bungolon man sila, amang pagyud. Kamo na lang diha, dili Boy Scout, unsa man mo, kusog mo ampo. Maayon. Kinsa dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw. Tasa kamot, magrosary ba, rosary? 5 raman ka buok. Tanawa, kinsa dinhi ang kusog kay muantos. Kana bang di gyud mo reklamo og pag-antos, di magbagulbol, dili masuko. Tasa kamot. Arang-arang kay naay ni isa. Ambot tinuod basad ka, no? Pero congratulations. Mao na pare. Basta kusog kang muampo, kusog kang muantos, mao na trabaho sa pare. Pasabot ang pulong sa Ginoo mubunga. Pareha ni Santa Monica, kusog kay muampo, kusog kay muantos, ni bunga ang pulong sa Ginoo diha niya, nahimog yung buutan ang iyang anak nga wa gid unta toy tuo-tuo Ginoo, si Agustin. Nahimog yung San Agustin. Tungod kay si Monica, nagpractice sa iyang pagkapari, ampo, antos. Unsa may trabaho sa usa ka propeta? Ang propeta musangyaw sa pulong sa Ginoo ug musaksi niini. So, sangyaw ug saksi. Ang isangyaw pulong sa Ginoo, dili isangyaw ang mga libak kay mahimo ka ng marites. Dili ka mahimong propeta. Dili sad isangyaw ang fake news. Ang fake news ba di na mo isangyaw? Unsa may isangyaw? Maayong balita. Unsa may maayong balita? Ang kamatuoran. Pananglitan mo sangyaw ka nga mga matay gid ta sa madugay sa madali. Unsa man na? Kamatuoran na dili. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna mga matay ragid ta. Sige, ingna. Haron mahimo kang propeta. Ingna ayaw pagkumpiyansa kay mga matay ragid ta. Kamatuoran na niya maayo sad ng balita nga
magsigit tag sangyaw nga mga matay rata. Nga naman, aron mangandam. Di ta magsalig. Anantan, batanon pa man yung mga Boy Scout. O may siguro anig, mabangga anig, habal-habal diya. Kabangga ni habal-habal, parok ang uwan ni sa kanang gatir, awa na. Patay na ni kaugma. Di tinood. Ako sad pari, di isa ko magsalig kay daghan ra ba kayong pari nga namatay lang samtang natug kay ambot lang kung siya namatyan na to partitingaling kaon kay inyong sampakan og maayo na cardiac arrest niya or namatay samtang gaduwa og tennis sama ni Father Suarez kay ambot ganong namatay sa to na sobraan tingali ka excited nasay namatay nga pari samtang naligo to banyo mga namatay sa kato dito banyo. So, maligo rabasag ko. Ika na bitang inigsoda ko kay maligo na ko. Kani, wag ni siguro. Anira ko ron koto ba ni? Inighigda sa nako. Magsige sa kong ingon sa kong kaugalingon. Yay, kamata pa ba ka ni ugma. Di ba? Nindot kayo. Kay makapangayo na tada agpasaylos Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mubunga sa mga propeta. Mauna ang magsasangyaw sa maayong balita. Naghatag og paglaom dili kahadlok kanibitang COVID murag galabi mangyong kahadlok ani kaysa paglaom kaysa tinuod no murag 90% kahadlok 10% ray tinuod nya nganong nahadlok man tag maayo kay hadlokon manggud ta nga ngilad ginang mamatay. Yang anong sige manggiapon og padagan og mga sakyanan. Wa man lagi ta mahadlok siging palit ana mga motor, mga bisikleta, mga sakyanan, mga sports car. Wa man lagi ta mahadlok. Mas daghan pa nagpatay kaysa COVID kada adlaw. Di man ka mumtuo. I-search. Pila ka buk namatay anang inom. Kana bang inom ba? Inom good. Nganong sige malagi ito, pamaligya gyapon na imnonon. Ibaw na ko kung sena ani na ay gapaluyo nga dili propeta sa Ginoo. Ang propeta sa demonyo nga magsabwag og kahadlok sa tibuok kalibutan. Kay kani manggong propeta kun mao na nay mosulti na ay paglaom, naabay sana solusyon sa mga problema. Sama god ni Kristo, moingon din siya, bulahan kamong mga kabos. Og ikaw kabos ka makaingon ka, ala no, kanindot di ay. Kay karon didis kalibutan ingnon ka alaot ka kun kabos ka, alaot ka kun wa kay grado, alaot ka kun wa kay kwarta, wa kay house and lot, wa kay sakyanan, alaot ka. Luoy kay ka. Pero si Kristo pasultihon, bulahan kamong mga kabos. Sus, mura kag maulian, di ba? Hindi mo kong tutukan. Mao mo na. Ikaw niya pa dir kaming gidaog-daog, sigihan kulatas mana, sigihan og libak, sigihan og lutos. Ingon des Kristo, bulahan kamong gilutos o gidaog-daog o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Nindo tay pag sadya kamo, lukso kamo sa kalipay kay dako ang inyong ganti didto sa langit. O di ba kanindot ana? Asawa ka lagom imong naong yung dako gining ganti sa langit ro nani. Sige ra kag katawa ngadto. Dugay nimong katawa, hungaw na kay imong baba kay nangalobo na imong ngipon, gikulatas imong bana, pero ang imong paglaom dako giniganti didto sa langit. Tinuod na dili. Magpakulata mo dili. Na siya. Ikaapat ay katulo ang pagkahari. Ang hari para sa Ginoo magipuy-an ni Kristo mao ang paghigugma, mo ginigauna. Ang hari mao man ay mag-atiman sa iyang gingharian. Ang gingharian sa Ginoo gingharian sa gugma. Ang paghigugmaay mao na nga siya mo'y hari pero mihugas siya sa atong tiil kay kasagaran god sa mga hari mao may hugasan ang ilang tiil. Si Kristo mo'y nihugas kay ang nahigugma kusog gid na nga moalagad sa inyong balay. Kamo mga ginikanan, kamo man say
hari dito. Unsa man? Kusog mo alagad o kusog manugo? Ha? Oo, kana, bantay mo diha. Kamo mga maestro, maestra sa inyong kwarto, sa inyong room, kamo masay hari diha. Sa may inyong gibuhat, kusog mo manugo o kusog mo nga mualagad sa inyong estudyante. Oh. Ang pari, mo masay hari din sa parokya. Unsa man, kusog ning mualagad o kusog manugo? Doko-doko din mga staff. Sige ka, panugo diha. Saba ang gani ka. Ako na ning husband, din ako manugo kay wa gini ayo ni manugo tada. Ning kamot lang ta. Way sugo ay. So gugma ang gauna. Ang sunod mao ang paggiya, ang pagda sa katawhan base sa gugma. Mao na atong synodality of the church. Ang simbahan nagpanaw isip usa ka panon. Ang gada sa maong panon gugma. Dili kahadlok. Kay doon narabasad tayo mga leaders nga kundi ka mo sunod, patay. Mo nang maahat kag sunod, kay patyon man ka. Mo na siya'y atong likayan. Mo na kamo mga ginikanan, dada ang inyong anak ganay simbahan tungod sa gugma, dili kay gilubag ang dunggan. Simba na. Buluton pag yun. Nari na, pagsigdua dia, puno nga na, manimba na ta. Karub, latuson ti karub. Ayarog simba, latuson ti ka. Ngano imo nang latuson? Pasag din ang magduwa diha. Simba nga rin. Uli ni mo dito, palitig load. Ningon din na imong anak, buutan lagi dyan kay kamano. Siya maugin na mahitabo dong basta mo simba. Siya kung di mo simba, maing siya. Magsige ragi og duwaan ng cellphone. Nga tapulan kay istanan. Dili gyud kahuna-huna unsay mga buluhaton sa balay siya. Ako na imong gipasabot siya. Kinsa pa man di ay. Siya lahi gitag batasan man kay magsige jud kag tabang nako. Ako di jud ko motabang. Asa man niya ako padung imperno. Mao na imong paggiya, imo siyang tudluan unsay kamatuoran, dili ka sige kasaba. Parabatan ni mga bata dinhi. Nako, sige ha. Basta magbinuang mo, suspenso ha. Hinayon lag sulti ba? Kaya natural magbinuang ka, suspensohon man ka. Unsa may suspenso pa der, di na mo kaso din ni simbahan, di na mo pakanon, nya dili na sad mo tagaag 20. Ay gabot ini, kuan kay na mga bata, behave na kayo, nya mo siaw gani gamay. Oy, unsa man na, siaw man, hawa na pa der oy. Hadlok naman sila, makasabot naman. Parihara sa guna dito sa langit, ingnon man tas Ginoo, magpakasala gani mo, impierno ha. Pero wata niya kasabi, impierno mo, wa na'y compromise. Sige ko na be, lingian na imong tupad. Lingia ba, ing na, saman, nakatuman ka aning gugma o masuko. Na, dali ka masuko o say kahigugma. Istingin na ninyo nga dos yung balay ro, iguli, puyi ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Diba, ang kaluwasan, ang kalinaw, ang pagkamabungahon sa tong kinabuhi, mahitabo gyud. Ug mauna, ang atong gipangandoy sa pagtubag nato sa salmo, nga niingon ta, sa to? Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Makakanta-kanta ka sa kaluwasan sa Ginoo. Mahibong lang ka nganong mubaha ang grasya tungod na kay nagpuyo na ang pulong sa Ginoo dinhi kanato. Pero musupak-supak ta matud pas Ginoo sa unang klase yuta mawara. Wa na kay makita. Ang usa na kay makita murag nitubo di sad kabunga kay wa man kagamot. Ang usasad na yuta tabunan sad kay portindaghan ng sagbot nitubo tuod ang pulong sa Ginoo pero wa gyud kabunga kay nasapawan sa daghang mga kabalaka sampinit apan ang mabungahon nga pulong sa Ginoo diha sa yuta nga maayo kadtong tinuod gyud nga mo sunod sa pagkapari
pagka-propeta o pagkahari ni Kristo. Manindog ta.